Good morning Philippines, magandang umaga Luzon, ug maayong adlaw, Visayas, Mindanao. Adlaw Biyernes, Oktubre 27, 2023. Ako ang inyong alagad sa balita, Atalia Sanya. Mga ulos ng nagbagang balita. Weather forecast. Mga localized thunderstorms posible sa Metro Manila, uban pang mga lugar. Sa local news, 100 ka BSKE bets sa Mandaue, serve to explain. Negros Oriental magpatuman og curfew aron sa hapsay nga eleksyon. COMELEC mipasalig sa seguridad sa mga magtutudlo ato sa BSKE. Sa national news, garin upat pa ang gipasakaan og kasong graft, illegal nga paggamit sa public funds. Iputo sa Philippines ang loan deal sa China alang sa kontraksyon sa Mindanao Railway. Pagdagsa sa mga biyahedor sa undas gipaabot nga magsugod sa Biyernes. O sa international news, DOJ nagtan-aw sa paggamit sa termino nga Sea of Asia sa environmental case batok sa China. Sa entertainment news, ipanghimakak sa mga ahensya ang BTS ang ubang mga K-pop star nga nalambigit sa droga. Gabby Concepcion ug Sharon Cuneta nga concert rehearsal nagpakilig. Sa sports, Jamaica's Women's World Cup squad dili ipadayon ang dula tungod sa continuous mistreatment ug langan nga pagbayad. Redor gipangunahan ang 3 gold haul sa 4th Asian para sa Games. Sa international feature, usa ka sagradong pagpangita sa Alemanya. Sa national feature, driver nga may Tourette syndrome, gusto niyang may balaan nga luwas ang pagsakay uban kaniya. Ug sa trivia, ang City River. Kung magpadayon kitag paminaw diri sa Pinoy Rob News Channel. Sa weather forecast, mga localized thunderstorms posible sa Metro Manila ug uban pang mga lugar. Metro Manila mahimong makasinati og localized thunderstorms, samtang ang ubang mga lugar makasinati og isolated light rains tungod sa amihan o amihan. Ang mga rehiyon nga apektado sa amihan naglakip sa Ilocos Region, Cordilleras, Cagayan Valley ug Central Luzon. Ang ubang bahin sa nasud apil ang Metro Manila makasinati og hilit nga pag-ulan o pagpanugdog kilat sa hapon o gabii. Ang Pilipinas sa pagkakaron wala mag-atubang og bisan unsang makusog nga mga bagyo o kasagaran ang mga maayong nga panahon gilauman hangtod sa katapusan sa semana isig pagpangandam alang sa undas o All Saints Day o barangay election sumala ni Pag-asa weather forecaster Rhea Torres. Sa local news, 100 ka BSKE bets sa Mandaue gipahibalo. Kapin sa 100 ka mga kandidato sa barangay ug Sangguniang Kabataan elections sa dakbayan sa Mandaue ang nakadawat og pahibalo aron ipasabot ang mga alegasyon sa ahat nga pagpangampanya. Kini nga mga pahibalo ipadala sa Commission on Elections, Central Office sa Manila alang sa investigasyon nga adunay posibilidad nga ma-disqualification samtang nagulat pa sa desisyon. Ipasiugdahan usab sa COMELEC sa Mandaue ang Operation Baklas aron nipatuman ang mga guidelines sa campaign poster, pagtangtang sa dili otorisado nga mga poster nga gibutang sa mga lugar nga wala itudlo. Niini nga operasyon ang mga poster nga mula pa sa 2 by 3 feet ang gidakon, mga collage ug kadtong kulang sa kinahanglan nga disclaimer, giisip nga dili nga propaganda sa kampanya. Gihatagan og gibug-aton sa opisyal sa eleksyon nga ang mga kandidato kinahanglan nga sundon kini nga mga lagda ug likayan ang paglansang o paggapos sa mga kahoy bisan kung walay kaso nga gipasaka batok sa mga nakalapas sa mga panudlo sa pagpost. Ang laing hugna sa Operation Baklas
gikatakda sa Oktubre 27. Negros Oriental magpatuman og curfew aron sa hapsay nga eleksyon. Ipatuman ng curfew sa tibuok Negros Oriental karong Oktubre 28 to 29, 2023 aron mapausbaw ang safety measures sa umaabot nga barangay ug sangguniang kabataan elections nga gitakda sa Oktubre 30. Ang curfew nga gitala sa Resolution number 001 sa Regional Joint Security Control Center nagpugong sa paglihok gikan sa alas 10 sa gabi. Hangtod sa alas 4 sa buntag nga nagtugot lamang sa mga eksepsyon alang sa mga healthcare worker, mga empleyado sa business process outsourcing, o mga delivery riders nga makahatag og tukmang identifikasyon o mga sertipiko sa pagpanarbaho ato sa inspeksyon. Kini nga curfew gipatuman sa Commission on Elections aron mapugngan ang pagpamalit og boto og mga hulga nga adunay posibleng pagdakop ni adto mosupak sa mando. Giawhag ni COMELEC 7 Administration Officer Ivan de los Santos ang mga nag-range sa pagsunod sa curfew ug security measures nga nagpasalig nga luwas gihapon ang pagbutar panahon sa eleksyon. Ang probinsya ubos sa COMELEC control sukad Agosto aron mamintinar ang sigurado og hapsay nga proseso sa eleksyon, pagpugong sa mga insidente sama sa pagpatay kang Gobernador Roel de Gamon ni adtong Marso. COMELEC mipasali sa seguridad sa mga magtutudlo ato sa BSKE. Ang Commission on Elections ni pasalig sa mga magtutudlo nga moserbisyo sa umaabot nga barangay ug sangguniang kabataan election sa ilang seguridad. Si COMELEC Provincial Supervisor Attorney gikumpirmar ni Ayan Lee Ananoria nga adunay igong gidaghanon sa mga pulis ug militar sa probinsya nga wala na kinahanglan na ang dugang nga deployment sa pulisya. Gipadala na ang pipila ka mga security personnel sa mga lugar nga giisip nga mga lugar nga gikabalakan. Diin ang opisyal nga deployment gitakda sa Biyernes, Oktubre 27. Kini nga mga puwersa sa seguridad magpabilin usab nga magbinantayon sa mga polling center aron masiguro ang kaluwasan sa mga magtutudlo nga nagsilbi nga miyembro sa electoral board. Gitugutan sila nga mobiya kung maihap na ang mga balota. Dugang pa, ang mga materyales sa eleksyon giapod-apod ng daan sa mga hilit nga baryo ug adunay mga plano sa contingency aron matubag ang bisan unsang kadaot o kakulang sa mga gamit sa eleksyon. Dugang pa, ang mga materyales sa eleksyon giapod-apod ng daan sa mga hilit taga-baryo o adunay mga plano sa contingency aron matubag ang bisan unsang kadaot o kakulang sa mga gamit sa eleksyon. Gawa sa pagbantay sa seguridad sa polling precinct, pipila ka mga personahe ang maapil sa mga buluhaton sama sa pagpahigayon og mga checkpoint o pagtabang sa pagdala sa mga materyales sa eleksyon. Sa 662 ka barangay sa Negros Occidental, 51 na ang giila sa COMELEC nga areas of concern. Ug nanggawas mi kaganina uban sa mo reporter nga si Tina Gallego nga nag-interview mi sa mga panginabuhian sa mga tawo kung saan na ilang status sa ilang panginabuhian karon kung kusog ba or hinay og ato ning tan-awon. Maayong buntag ka natong tanan. Welcome to Pinoy Rab News Channel. Nata karon sa NSA Kauswagan Talipapa. Maayong buntag ma'am, sa atong pangalan? Rosalinda. May buntag po. Siya si Ma'am Rosalinda. Sa atong apelyido ma'am? Bakog. Si Ma'am Rosalinda Bakog. Usa kini siya ka siguro residente po ni siya diri sa NSA Kauswagan og ikaw tag-iyaning tindahan ma'am? Ako. So siya ang tag-iya sa tindahan sa imong pagpaninda ma'am. Kumusta man ang atuang mga mamalitay? Okay ra man gyapon, usahay makatagpo-tag dili maayo, usahay pod maayo, pero akong baba lang mi kay mga tindera man gyud mi. Nag-apas man gyud mi customer.
O so far ma'am kanimo mga tinda unsa man ang pinakahalinon ug pinakabarato? Kani ang tangkong alugbati, kamote tops, mao ni siya pinaka halinon o pinakabarato pud siyang items. So mo gining halos kada adlaw mo gini siya ang ginapalit. Oo. Kani gid ang ilang panguanon kay wala man gud siya kontra. Hinuon sad no. So sa pila na pud ka tuig diri nagkuan ma'am kanang nagbaligya? Kuan. Sa pagbali na mo diri kuan mi diri kato 2016. May pagbaligyan ko na siguro may 8 years na diri. So taod-taod na pud mo no. So far sa imuhang na experience diri sa tindahan, ma-enjoy ra pud nimo ang kada adlaw nimo nga pagpanarbaho. Enjoy gyapon, usahay mahalinan, usahay naihalin pod gamay, mahalinan gyud ta. Makabayad mi sa among lindi kay utang ra man gud among puhunan diri ma'am. So mo to'y kuan ni Ma'am Rosalinda no nga usahay na mga customer pod nga mubarat sa iya, di mo gyud na siya maiwasan pero at least sa ilaha gyud mismo siya nga ipakita gyud niya nga maayo pud siya nga makaserve sa mga mamalitay. O salamat kay ma'am sa panahon nga imong gihatag. Sige ma'am, salamat kayo. Maayong buntag ma'am. Unsay pangalan nato? Buntag, ako si Rosalie Nagita. Rosalie Nagita. So residente gyud ka diri sa NHA ma'am? NHA gyud siya sa residente. Sumala sa imong mga baligya ma'am na kay mga manok, sagol-sagol man ni siya no. Kanang unsa may pinakahalinon sa imong baligya? Kanang ang kuan, kaning whole chicken. Ang whole chicken mo po ni siya ang pinakabarato or dili? Dili, kaning uban nga product niya, kasi tinai, TL, mo na siya pinakabarato, 160. 160. So far ma'am sa kadugayon nimo, pila na pud ka tuig tinda diri? Mga pagsugod yun kami, pinakauna din mga 8 years. Taod-taod na pud no sa 8 years. Sa imong 8 years nga pagpaninda diri ma'am, unsa pud ang naengkwentro nimo nga mga kanang mamalitay nga ilahang mga attitude ba kanang dawi nga mohangyo, unsa pud ilahang mga kuan sa imuha? Dili gid malikayan nga namang gi mo hangyo, pero nay uban nga mga maayo man sila na gani usay ang sukli dili na nila kuhaon, pero napoy uban nga kanang medyo stricto gyud pud sila. So dili gid parehas ang tanan nga mga customers no na ay maayo napoy dili. So wala pa pud ka naka-encounter nga kanang nag-inisog pud og kanang pangutana or kanang nipalit sa imo? Wala man pud kay ako kabalo man pud ko dala sa customer, bahalag ano maginisog sila. Hinay lang gyapon ako ang maayo lang gyapon ang way nga pagtubag nako sa ila. Okay no. So yun ana gid na experience po sa mga kuano kanang magtinda. Kada adlaw ma'am kanang naba siya panahon nga mumingaw or unsa gyud ang adlaw nga pinakabibo po sa imuha? Pinakabibo na ko dinhi kay Sunday kay ang mga competition ako dito sa gawas kanang close man sila. So ang pinakamingaw Friday ana kay pagkaugma wala na ba klase, wala opisina, so uban kay pagka untag na dayon mamalit mo ng Biyernes sa hapon mingaw gid kaayo. Moto si Ma'am Rosalinda kuano kaning Nagita mo to iyang kuan pud experience so far sa iyang pagtinda diri sa NHA Talipapa, Kauswagan. Sa national news nga bahin, garin upat pa ang gipasakaan og kasong graft illegal nga paggamit sa public funds. Gipasakaan sa Office of the Ombudsman og kasong graft og illegal use of public funds si kanhi Health Secretary o kasamtangang Iloilo Representative Janet Garin. Kauban ang upat pa kalabo sa pagpalit sa Dengvaxia vaccines. Ang mga kaso naglakip sa graft ubos sa Republic Act 3019 nga gisang-at bato kang Garin kanhi Department of Health officials Gerardo Bayugo ug Mary Joyce Ducusin, kanhi Philippine Children's Medical Center Executive Director Julius Lesiones ug kanhi Undersecretary Kenneth Hartigan Go. Ang mga akusasyon nagtuyok sa giingong realignment
Sa pondo sa gobyerno, pinaagi sa pag-issue og Special Allotment Release Order nga nagkandidad og 3.55 billion alang sa Expanded Program on Immunization ato sa administrasyon ni kanhi President Benigno Aquino III. Lahi nga kaso sa illegal nga paggamit sa pondo o propiedad sa publiko ang gipasaka usab batok sa pipila sa mga akusado tungod sa ilang tahas hinungdan sa pag-issue sa saro pabor sa DOH. Gisusi ang Dengvaxia Immunization Program nunod sa mga alegasyon sa pagkamatay sa mga bata human makadawat sa mga bakuna, hinungdan sa pagkasuspinde niini. Agig tubag, sigarin mipahayag og pagpasalig nga ang ilang paggamit sa pagkabuutan nga gipaluyuhan sa siyentipikong ebidensya makapahimakak sa mga alegasyon og pagkatapos sa dugay na ang issue. Giputol sa Philippines ang loan deal sa China alang sa kontraksyon sa Mindanao Railway. Nakahukom ang gobyerno sa Pilipinas na dili na ipadayon ang pondo sa China alang sa pagtukod sa Mindanao Railway, sumala sa sulat gikan sa Department of Finance ngadto sa Chinese Embassy sa Manila. Ang DOF nagpahayag sa kakuwang sa interes sa Pilipinas sa Chinese ODA financing para sa Mindanao Railway Project Phase 1 Tagum-Davao Digos segment nga walay gipiho nga rason sa pag-withdraw. Apan ang gobyerno sa Pilipinas nagpabiling bukas sa mga diskusyon sa ubang mga proyekto ubos sa Chinese financing. Dugang pa, gikonsiderar sa Pilipinas nga tapuso ng ilang pakigtambayayong sa China para sa Philippine National Railways, South Long Haul o nagsuhid sa alternatibong tinubdan sa pondo para sa Mindanao Railway Project. Ang Mindanao Railway Project, Tagum-Davao Digos, nga nagkandidad og 83 million, nagtumong nga makunhuran ang oras sa pagbiyahe gikan sa Tagum City hangtod sa Digos City, aron mapaayo ang transportasyon sa rehiyon. Gihisgutan ni Transport Secretary Jamie Bautista ang pagsuhid sa mga pagkikitambayayong sa ubang mga potensyal nga tig-pondo. Lakip na ang langya o pribadong mga tinubdan aron makuha ang kinahanglang kapital alang sa pagtukod sa riles. Pagdagsa sa mga biyahedor sa undas gipaabot nga magsugod sa Biyernes. Ang dako mga terminal sa transportasyon sa Metro Manila nagpaabot sa tinuig nga All Saints Day Exodus ngadto sa mga probinsya sugod sa Oktubre 27. Ang Manila International Airport Authority nagpaabot sa 120,000 ngadto sa 130,000 ka mga pasahero sa Ninoy Aquino International Airport kada adlaw, nga nagtimaan sa 8 ngadto sa 10% nga pagtaas kung intandi sa regular nga mga adlaw. Ang pagdagsa sa mga pasahero naguna tungod sa mga Pilipino nga namalik sa ilang mga probinsya alang sa barangay ug sangguniang kabataan elections. Bisan pa sa mas taas nga mga numero, ang MIA magtuo nga ang sitwasyon na pabilin nga madumala tungod sa gidugayon nga holiday break, nga nagtugot sa mga pasahero sa dugang mga pagka-flexible sa ilang mga plano sa pagbiyahe. Nagpadayon ang mga pagpangandam ug pagpaayo sa airport nga adunay mga help desk nga adunay mga malasakit kits aron matabangan ang mga pasahero. Ug dirita sa international news. DOJ nagtan-aw sa paggamit sa termino nga Sea of Asia sa environmental case batok sa China. Ang Departamento sa Hustisya sa Pilipinas nagpaila sa usa ka bagong termino dagat sa Asia sa pagpanikamot nga madani ang international nga atensyon sa usa ka kaso sa kainayahan bahin sa pagkaguba sa China sa mga coral sa West Philippine Sea. Pinaagi sa paggamit ni ining bagong terminolohiya, ang departamento nagtumong sa paghimo og mas ligon o mas relatable nga koneksyon sa international nga komunidad
mahitungod sa mga isyu sa rehiyon. Kini nga estratehikong lakang napakita sa pasalig sa Pilipinas sa pagpataas sa kahibalo o pagpangita og suporta sa tibuok kalibutan nga sukod aron matubag ang mga kabalaka sa kinaiyahan sa West Philippine Sea. Og naa na ta sa entertainment news na bahin. Gipahimakak sa mga ahensya ang BTS ang ubang mga K-pop star nga nalambigit sa droga. Daghang mga K-pop nga kumpanya lakip ang nagdumala sa BTS nang himakak sa mga alegasyon nga ang ilang mga artista nalambigit sa mga kaso sa droga samtang nakadaghan nga mga entertainer sa South Korea ang nag-atubang sa investigasyon sa pulisya bahin sa giingon nga paggamit sa droga. Ang label sa BTS, Big Hit Music, naghimakak sa bisan unsang koneksyon sa kontrobersiya ug mipahayag nga ang mga alegasyon hingpit nga dili tinuod. Nga misaad nga mohimo og lig-on nga aksyon batok sa pagkaylap sa maong mga alegasyon. Ang mga management company sa ubang K-pop artists sama sa Les Seraphim ug G-Idol ni basura usab sa mga alegasyon bahin sa ilang mga artista. Ang South Korea adunay higpit nga balaod bahin sa illegal nga droga ug bisan ang mga Koreano nga naggamit og droga nga legal sa gawas sa nasod mahimong mag-atubang og prosekusyon ug bisan ang mga Koreano nga naggamit og droga nga legal sa gawas sa nasod mahimong mag-atubang og prosekusyon sa pagbalik sa ilang yutang na tawhan nga moresulta sa mas taas ng pagtagad sa mga kaso na may kalabutan sa droga nga naglambigit sa mga celebrity. Gabby Concepcion, Sharon Cuneta nga concert rehearsal nagpakilig. Gikalipay sa kanhi magtiayon og pinangga nga love team nga sila si Gabby Concepcion ug Sharon Cuneta. Ang ilang mga fans minaagi sa pagpaambit sa mga rehearsal clips alang sa umaabot nilang reunion concert, Dear Heart, The Concert. Ang mga video nakapukaw sa kahinam o kilig sa mga netizens sa ilang pagakita, pag-usab sa duha ka bituon nga nagkauban, nangatawa og nagsayaw pa sa kahit maputi na ang buhok ko. Gihisgutan ni Cuneta nga gibati og pipila ka inisyal nga awkwardness ato sa ensayo. Apan ang duha ni padayag sa ilang kahinam alang sa konsyerto. Bisan pa sa ilang kaagi, ilang kining gihimo alang sa ilang mga fans nga misuporta kanila sa milabay nga katuigan. Ilabi na nga namatikdan si Cuneta ang impersibong pag-uswag sa pagkanta ni Gabby. Og sa sports news, Jamaica's Women's World Cup squad dili ipadayon ang dula tungod sa continuous mistreatment ug langan nga pagbayad. Ang mga miyembro sa national soccer team sa Jamaica nga naghimo sa kasaysayan sa 2023 Women's World Cup mibarog batok sa ilang nasudnong nagdumala nga lawas ang Jamaica Football Federation tungod sa ilang giisip nga kanunay nga dili maayong pagtratar. Sa usa ka pahayag nga gipaambit sa social media sa mga miyembro sa key squad, ang mga magdudula nagdumili sa pag-apil sa umaabot nga international hangtod nga masulbad ang mga isyu. Nagulat ba ang mga magdudulas sa husto nga pagbayad alang sa ilang mga pasundayag sa World Cup nga giakusahan ang JFF sa dili maayo nga pagdumala o dili profesional nga komunikasyon. Ang JFF mitubag pinaagi sa pagsuspenso sa pagpili sa mga magdudula hangtod nga masulbad ang mga isyu sa kontraktual. Kini nga panagbangi nagsalamin sa mga susama sa mga paglalis nga naglambigit sa mga nasudnong koponan pagkahuman sa Women's World Cup. Ang mga magdudula sa Jamaica naghisgot sa panginahanglan sa pagsulbad sa nagpadayon nga dili maayong pagtratar gikan sa JFF nga nagpasiugda sa wala mabayri nga kinitaan o mga bonus. Redor gipangunahan ang 3 gold haul sa 4th Asian Para Games. Ang national para sa chess team
pinanguluhan ni Menador Redor nakakuha og 3 ka gold medals, 2 ka silver medals, ug 2 ka bronze medals sa standard event sa 4th Hangzhou Asian Para Games. Kini nga kalampusan nagpataas sa Pilipinas ngadto sa ika-12 nga pwesto sa kinatibuk-ang standing. Ang impresibong performance ni Redor nga naglakip sa usa ka draw batok sa top seed sa Turkmenistan nga si Atabayev Aigdogji. Nakatabang sa men's squad sa pagsilhig sa B2, B3 standard event nga naghimo kanila nga labing unahang double gold medalist sa nasod sa torneo. Si attorney si Chaser Cristal Mendoza miamot sab og bulawan sa women's individual standard PI event nga nakapausbaw sa kinatibuk-ang kalampusan sa team. Bisan pa sa mga kapakyasan sa men's PI event, ang team nagpabiling masaligon sa ilang kahigayunan sa umaabot nga paspas nga kalihukan. Sa international feature, usa ka sagradong pagpangita sa Germany. Ang Defense POW MIA Accounting Agency gipahinungod sa misyon sa pagpangita o pagbawi sa nawala nga mga miyembro sa serbisyo sa US gikan sa nangaging mga panagbangi bisan unsa pa ang kasamok nga nalambigit. Usa ka 25 ka miyembro nga DPAA team ang karon nagpahigayon sa mga paningkamot sa pagbawi sa Wisted, Germany. Nangita alang sa mga labig gikan sa 10 ka tawo nga flight crew sa usa ka B-24H Liberator nga katapusang nakit-an nga mibalik gikan sa usa ka pagpamumba. Gituohan nga gipusil uban sa pagkawala sa mga tanan nga mga tripulante. Sukad sa pagsugod sa mga paningkamo sa pagbawi sa miaging bulan, ang team nakahimo na og pag-uswag, nag-ayo sa mga bahin sa eroplano o personal nga mga epekto sa mga airmen samtang sila nagtrabaho aron matuman ang saad sa nasod nga walay ibilin nga miyembro sa serbisyo. Ug sa national feature, driver nga may Tourette syndrome gusto niyang mahibal-an nga luwas ang pagsakay uban kaniya. Si Marlon Fuentes, usa ka Grab driver nga na-diagnose nga adunay Tourette syndrome na tinguha nga pagpataas sa kahibalo nga ang iyang kahimtang dili makaapekto sa iyang abilidad sa paghatag og luwas nga serbisyo sa transportasyon. Gipaambit niya ang usa ka post sa Facebook diin gidayeg sa usa ka pasahero ang iyang talagsaon nakahanas og pagmaneho ug giisip siya nga usa ka labing kaayo nga mga driver nga naa nila. Si Marlon usa ka tipasiugda alang sa mga individual nga adunay mga sakit sa neurological nagsugod sa pag-vlogging aron maglapad ang pagsabot sa mga tawo sa mga kahimtang sama sa iya. Bisan pa sa mga pagkinabuhi nga adunay Tourette syndrome, gipasiugdan niya ang mga pasahero nga luwas sila sa iyang pagsakay. Nagsilbing nga usa ka makapadasig nga panig-ingnan nga pagpuyo sa usa ka hingpit na kinabuhi nga adunay ingon nga kahimtang. May buntag ka natong tanan nata karon sa phase 2 sa NHA. Nata diri sa mga tinda nga nagkadaydayiya then natay isa ka ginang ato ang ma-interview karong buntaga. May buntag ma'am, si pangalan nato? Adel. Del Soronda. Si Ma'am Del Soronda. Kuan ma'am, sa imuhang nakita ma'am, unsa man gyud ka ng kusog sa imong paninda sa matag adlaw nga na imo palit? Mga bugas, mga biir, mga red horse, mga review, mga nana. So mo gyud na siya ang pinaka main kuno bugas gyud no kay ang pamahaw og kuan man atong pagkaon sa atong mga pamilya. Then maka-customer pug kag kanang mga kusog mo barat ma'am. Mga super, wala pa. Walang mga kuan. Wala pa mampod noon. Mayo kay wala pa ka naka-experience no. So far ma'am, ang pinaka kusog nimo nga
tinda mo mangyud to siya no. Unsa po kang oras mag-open then magsara? Mag-open ko mga kuan 6:30. Mag-close may mga 9. Hindi lang ay mag kuan wala ma-extend. Pila na pud ka years diri sa imong tindahan? 4 months mo siguro. 5 months mo. 5 months. So far sa imong kuan murag dili pa gyud siya usa man ka mingaw gyud or bibo. Igo ay gid ingon sa igo gid kaayo. Apoy panahon mingaw. Napoy panahon bibo. Og sa trivia CDO, ang City River. Ang suba sa Cagayan de Oro nga sagad gitawag nga suba sa CDO, usa ka prominenteng natural nga bahin sa Pilipinas nga nahimutang sa isla sa Mindanao. Kini nga suba moabot sa gibanabana nga 90 ka kilometer, 56 ka milya, ug nag-agos sa syudad sa Cagayan de Oro nga nagsilbi nga kapital sa lalawigan sa Misamis Oriental. Ang suba sa CDO adunay daghang bahin nga kamahinungdanon, nagdula usa ka hinungdanon nga papel sa ekonomiya, kalikupan ug kultura sa rehiyon. Naghatag hindi og tubig alang sa irigasyon, nagsilbi nga ruta sa transportasyon alang sa mga butang ug mga tawo, ug nagsuporta sa lain-laing mga industriya. Ang suba importante usab alang sa pangisda, nga nagtanyag og tinubdan sa panginabuhian sa danghang komunidad sa daplin niini. Usa ka talagsaong aspeto sa suba sa Cagayan de Oro mao ang pagkahuyak niini sa pagbaha, ilabi na sa mga panahon sa bagyo. Ang kombinasyon sa kusog nga ulan, titip nga terrain sa pipila ka mga lugar ug ang kontralabdong pagpagawa sa tubig gikan sa upstream reservoir mahimong musangpot sa grabeng pagbaha sa syudad o sa palibot niini. Og sa atong Christmas countdown, aduna na lang tayo 59 days before mag-Christmas. Og mao kadto ang atong nakuha nga impormasyon gikan diri og gawas sa nasud. Padayon sa pagpaminaw o paglantaw diri sa Pinoy Rob News Channel Cagayan de Oro. Please subscribe, follow, like, and share Pinoy Rob on YouTube channel o daghang salamat sa inyong pagtanaw sa Pinoy Rob News Channel Cagayan de Oro. Ako nagahangyo usa pa nga mag-support and subscribe and turn on notification for more updates and info. Subli daghang salamat ug galaygon ng Dios.